Sa kanunay siya ang atong isampi, nga nagtultol kanato kang Jesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrosa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrosa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an uban sayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Viva Birhen sa regla! Viva!